Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa tumasuking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast, ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulo ug Tawi-Tawi makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms ug easterlies. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot nga adunay mga thunderstorms. Ang kalagmitan sa pag-ulan karong adlaw taas ug kasarangan ang pag-ulan. Ang temperatura managlahi tali sa usa ka tropical nga 30 degrees Celsius ug usa ka maayo nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:32 sa buntag ug mosalop kini alas 6:07 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa kamakaigsuonan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang taob kaganihang alas 2:41 sa kadlawon, unang hunas kaganihang alas 4:37 sa buntag, ikaduhang taob unya sa alas 12:08 sa udto ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 8:12 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restiliador, una ang Ginoo.